So what's up mga tol? So Banlat TV here nga pala mga tol at new vlog na naman. At ngayong vlog mga tol, so ngayon magluluto tayo na tuturuan ko kayo na magluto ng tuyo mga tol, tuyo. What? You serious? So ngayon mga tol, ang first step muna tayo, magkuha muna tayo ng kahoy. Okay. Para man mga tol, kumplimenta. So bahin na atong kuhanday, continue dito. So bahin na ini sa ato ang pobreng kinabuhi. So kani ito nyo mga tol, mo na itong sugnod. Pero kabulo mo kung unsay gamit ani. Ano ng mga tolo? Giram na yung mga tol. Go! So, mangita ito mga tol, sugnod. Sugnod na, magsugnod. Sugnod ta. First step mga tol, first step mga tol, dapat magsugnod ta. Huwag kahoy. Sugnod ta kahoy, kaya para makapasiga ta. Siga. So, inanit ang mga tol, siga. Ano siya mga tol, siga. So, ano siya mga tol, siga. So, muna siya mga tol. Ng second step na to mga tol, magpasiga kita mga tol, magpasiga ta sa kahoy mga tol. Don't try at home. What? Don't try at home. Warning, the programming to I rated SPG. Kani mga tol, gamay ray pagsunod nato. So pagsunod nato ni Ron. Sunod. Dili masiga. Hangin kayo eh. Siga na. Siga na tol. Kopya mo na ay siga na. Ataya mo na siga na. Tuan akong kamot, gago. Tuwa pa siyang siga mga tol. So, ang second step na ito ni mga tol. Nguha lang ta mga tol, nguha tawag anang guma. Unsa may kuan sa guma mga tol. At chinilas. So inani mga tol, kung magipit-gipit yun mo sa haling-haling, manguha gid mo og kanang chinilas sa silingan, kanang kaaway nyo na silingan. Kanang kaaway ninyo, manguha ra mo kay ron. Kuhaon yung isa, isugnon ninyo kay para dili halata mga tubang nga gikuha yung isa. So magkuha tag isa mga tol, isa ka hanang chinilas. Kadi lang. Wait. So na siya mga tol. So nakakuha na nila silingan. Saba lang. Vlog diri. Saba kay si makasuko ang silingan. Susuko. So hiwaon na nato di dali na sundang. Hiwaon nato ni mga tol. Dali. Hiwa na mga tol. Silingan ay saba. So mo na siya mga tol. Kusog na siya musigaron, kusog na. Labaw na mga tol nga kontra na to ang silingan namin ingon nga saba kay ta. Kuhaw na tong si chinila sunugo na to. Isugnod na isugnod. So pag sugnod siya mga tol, siga na, sug na. Puto-to na to ni mga tol kay para makahaling ta. Haling ta ba makahaling? So wait lang tagamay mga tol. Silingan na tong kung namin kontra nga silingan ninyo, kuhain yung chinilas. Eh, para makabawas mo. Kuhain yung silingan, sunugon yung chinilas. Eh, para na pa mo yung haling, makabawas pa mo. Okay. Agay! Pinapasok.
Tinapasok ko. Tinapasok sakit. Kayo. So, ano siya mga tol? Siga na. Atan. Sugnod. Sugnod mga tol. Sugnod na. Sugnod. Siga na no? Okay, sugnod na. So, second step na to mga tol. Nanay kanon. So, napadatay kanon karon na mga tol na. Tay kanon. So, katunga pa yung nakuhaan eh. So, kani, ang sobra ni mga tol, sobra sa inyong kinuha nga sinilas mga tol. Hala, kusog na isiga. So, sobra sa kinuha ninya mga tol. Taguan ninyo, kundi pikas-pikason nyo daan kay para dili, kundi isunog na ninyo daan, sunog. Sunog. So, usa pa mga tol, kanang mangita ta mga tol, kusog na siga. So, kalha ta ron. So, sa kalha na punta, iuli na to ni kasi makasama din. So, kalha ta. Isos Ginoo, wala pa na. Kumanin na hinluan eh. So, hinluan sa na to mga tol. Balik ta. Kada lang kay hinluan pa na to ni. Kala hinluan pa na to ha. Kada lang hinluan pa na to ni. See you. Bye-bye sa kanay. So, nahinluan na nato siya mga tol. Nahinluan na nato siya. So, nadugay-dugay kita. Nahinay ng siga. So, kanina. Padayon na ta mga tol. Padayon na to sa atong step. So, kani siya. Easy lang ta. Step. Na. So, hulatag mga tol. 30 minutes. Bago siya. Hulatag 30 minutes bago ano siya mga tol, bago siya pa butyan to uwil. Wala tag 30 minutes. A few minutes later. After ana mga tol, so kana siya mga tol. So init naman init na ni. Init na no ha, init na. Kainit ka ate, kainit ah. So, nitatag uwil mga tol, kainit kayo. Dili na to di masabaw, kainit. So, sa step nito, step number, saan na to tol? Step 1, kahoy. Step 2, so magpakayo. Step 3, kalha. So, step 4, magkuanta mga tol. Step 4, magbutang tag-uwel kay ron. Butangan na to og kani mga tol, kani pansudan na to, sudan na. Uy. Buhi pa, yambak. So, butangan na to uwel karon. Kadi lang butangan na to uwel. So, na to uwel mga tol, uwel. Uwel karon mga tol, tagkuan siya mga tol. Tag 15, tag 10. Pasanin siya mga tol. So, ibutang na nato ni. So, magic mga tol. Wala ingkit-ingkit. Magic. Yan. So, wato po tag 30 minutes mga tol bago siya na ilunod nato ning kani. Ilunod nato. So, wala 30 minutes. A little longer than a few minutes. Ready na siya mga tol. Kung after mga 30 minutes mga tol, kung ready na ang imuhang uwil, so ilunod na nato ang ato ang bulad. So mangita ba nita og pangkandos, nagsigasiga na, mulupad ang kalha. Ngita na tagkang kandos, pangkandos ba ni? Bakho siya mga tol, bakho. So, iloto na nato ni mga tol. Putdo na to ni tanan. Okay? Mao na siya mga tol. Mao na siya bulad nga ginganlan og pakuratan.
pakuratan na rin lutuan mga tol, pakuratan. So testingan na to, pakuratan na to. Ilunod daw tapos pakuratan. Bah! Bah! Luto na kayo ni. Nakuratan naman to. So, luto na. Luto na. So gibungka gana na to mga to. Kay luto na. Kay humanag pakuratan na to. Tarag inita. So, ano siya mga tol. Mura nasubra magpakurat. Kay mura napagod. Sobra na to pakurat mga tol. May pagwalagi kaduwag pakurat ngantay. So ano siya? Mga ulata. Tara. Butas na to kay mangita. Magkuha pa ko dito kuan mga tol. Magkuha pa ko dito og sudlanan na platito. Ang gamay ra nga platito long. Gamay ra nga platito. So platito na to mga tol. Platito. Mo ni mama gamay ra nga platito. Pero gamay man kay. So mo siya mga tol. So finished product mga tol, finished product. Finished product og so kung gusto po mo artista mga tol, i-try ninyo ni kay pag human ninyo ani mga tol, magilaki-lakid mo. Ilaki-lakid mo mga tol. Nawa yaro no. Ilaki-lak na ikaw na. Ilaki-lak. Laki-lak mo sa mga tol kay aso kayo. So, mano siya mga tol. So, finished product na to. Tuyo, pinakuratan. Tawag nga pinakuratan nga bulad. Tuyo. So, mano to sudan mga tol. So, napoy sudan isa. So, dili kita naglutuan ni. Hinatag salingan. Thank you. Shoutout nga pa silingan. Silingan, shoutout nga pala sa niluto ninyo. Na silingan na mga tol. Silingan nga, gikuan na to. Kuan mga tol. Gikuan to chinilas. Kuan to chinilas mga tol. Kuan to chinilas. So, umano siya mga tol. Chinilas. Kinaan to. So, umano siya finished product. So, mauto siya mga tol. So, mauto siya nga to ang step na to nga pinakuratan nga tuyo mga tol. So, kung wala pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel mga tol, paki-subscribe and paki-click ang notification bell and paki-share naman mga tol para madaghan ta diri. So, mauto siya mga tol. So tuloy-tuloy pa rin tayo sa ating pag comedy yung ganda mga tol. Comedy ta karon kay magpasaya tayo ng mga tao. So mo to siya mga tol. Shoutout nga pala sa silingan namo nga nakuhaan ako og kan mga tol. Nakuha na to chinilas. Shoutout nga pala sa kang Daryl Trillo mga tol at so bye-bye lang mga tol. So see you sa next vlog at subscribe to my YouTube channel mga tol. Sa unsa na ta, sa unsa na gipang sustorya nato. So, padayon gyapon. Sige. Salamat nga pala mga tol. Sige, see you. Pag-share mga tol. Pag-share kung ganahan mo sa akong video. Sige, bye-bye. Long, nawala kayo sa katsinilas direk.